Sa di pa ta magsugod, butangan ako intro, bunali. Bring it back. Mayong adlaw tibuok kalibutan, sukaron gimingaw ko gubot, mangita na po ta gubot, tara sabay mi ninyo. Bali upat mi kamok diriya dolo ka angkol o kong papa. Wa na dagang istorya aw panggawas na. Dali nahinay mi gawas diriya kay abante ni kwarta na ni klaro kay silip na kay ni. Nya diriya nakasakay na rin ko sa kong motor sa angkol no kay sakay raman ta diriya kay wa man tay pamasahe si bago pa man ta kasugod og strip ani. Ready na itong helmet dahil masumangkas kay mo gani ka helmet jud mo ana kay para dili madakpan ang driver kung madakpan gani mo ayaw ko pasangin ninyo kamo nagdaan ako daan istorya sa inyo na dili mo patakag tabok sa dalan nga banggaan mo daabok mo highway nga respeto mo sa TMC na kay ligon man ta naabot ayon mi wala mi nadakpan sekreto labok lang pero wala naabot ay medri dala mga tropa guys di basta-basta ang bagtak nipis kayo wala diri ang andam na medri kabalumi na grabe kay mong kalaban do di basta-basta mo kalaban nun Ajinomoto bugat kayo isa karton mo palog 25 kilos grabe di basta-basta karkador man sus apa na ako just simple lang kay na chill lang kay ko diriya dapita kay burag nagbati na ko sa ang kamot ba kay karsahon na kayo diriya nagplano sila diriya so nanatrak guys atras na mo na ni. Pwede kang istorya gisugdan naghabwa ang mong kargada wala matik tayo na Ajinomoto lapak na ng mga Ajinomoto dayon gawas na dayon so pwede din makabidyo diri sa sulod video din ko diri dayon para ingno na nagibuhat pero video ra ko to diri humanda nagtrabaho ng pilar trabaho ni pisra kayo sus kaya ra kayo idagan diri napaabot ng diri kay bali mig pikas budiga na pod karon agda na pud ta karon guys no manghabwa mo sa agdaw kay bali ng truck sa agdaw. Kasising? Dili vlog wash out boards na sa kalam kining duwa papa na angkol dire ra sila ibilin sila diri kay diri man sila maghabwa pero kami dito mi sa pikas budiga maghabwa og dirian nato sa pikas budiga grabe di basta-basta ilang mga tao diri guys kay active kay paspas kay manarbaho kami na lagi hanga kay panarbaho ani kay gabi lang atop dol kay sa mua medyo guot pud ni ilang area diri kay pati kining SMB naglisod og sulod kay grabe kaguot ni ang tirada diri ako ug di pa lang kaila lagi uyugon ko ng budigan na diri ba. Ay bahala mo sing kinabuhi dayon magkalisod mo basta kami din nanarbaho mi sakto diriya focus kami sa Mongol diriya kay grabe lisod po kay ilang kuan guys ilang habwa diriya kay naay invoice sa mga man invoice man sa mga kailangan taga baba i-check jud nimo kay para sure ball jud ang kargada kay ug mawala god ang driver ang makabayad o turag ibunda pa cellphone ikaw ba na diri nakapaspas ang trabaho namo na sila slider sa tunga grabe busy po kay ko diri sa ngit-ngit guys kay grabe di makita ay kailangan pag-spot tara mo na ni ang last final destination guys kita nang kuan guys si Sami wala na kay ko nag video kay ngit-ngit kay sa sulod diri humana na may na time kana ni payday bayad na mi ani bayad na pagawas na mo gisita mi ani naka green guys asa usay gusto nyo gubot kay og gubot lang ko na naka green ayaw sa kay kalanganin og diri mag storytelling na punta gubot ani style lang kinabuhi ani diri pa uli na mi ani guys kay grabe ug unsa ka kapoy ang maglulo kapoy pud man trabaho diri comment mo diri og katud man ning lugar mo ni pinakasikat na playover diri sa kalibutan ay diri sa Davao dramatic din nagkabayugan na grabe kabulong guys gimingaw po ko diri pila ra ka oras na wala guys kay mingaw yung kabayugan gimingaw ko ani ambot nga no tagsara ug diri tama ng video may salamat sa inyong pagsuporta grabe di basta-basta yung suporta ingit kayo.